Maayong gabi, it's Wednesday, October 24 here in Cebu City. Ako si Nico Tubo, and here are the latest news in Newsbits. Gipasalig sa DPWH nga walay angay kabalaka ang publiko kabahin sa nitumao nga mga liki sa subway sa SRP. Aniang dugang detalye sa report ni Philip Serojano. Nakaani og kabalaka sa kadaghanan ang gipost sa netizen nga hulagway nga nagpakita sa gingong liki nga mitumaw sa kisame sa subway sa South Coastal Road. Gisusi dayon sa Cebu City Engineering District o gipasalig sa Department of Public Works and Highways sa Central Visayas nga way angay ikabalaka sa gingong mga liki. Matod ni Assistant Regional Director sa DPWH nga si Engineer Mario Montejo nga hairline cracks ang nakita sa netizen nga gibutangan og epoxy aron mawala ang liki. Dugang ni Montejo nga wala kini mapintali hinungdan nga nakaani kini og alarma sa publiko. Gipasabot ni Montejo nga normal ra sa semento nga adunay hairline crack gumikan sa klima sa Pilipinas. Din panahon sa ting-init kini mo expand og kon timbugnaw muhiyos usab kini. Gitugan ni Montejo nga dili malumpag ang maong tunnel bisan kon moigo pa ang intensity 10 nga linog gumikan sa kalig-o niini. Magpahigayon sa inspeksyon ang DPWH sa maong istruktura. Nanawagan hinuon si Montejo sa publiko nga dili magpataka og post sa social media aron dili makahatag og kabalaka sa katawhan. Gipahibaw sab sa Assistant Regional Director nga kasamtangang nagpalig-on sila sa viaduct sa South Coastal Road. Philip Serojano, Newsbeats. Planong magpatabang ang National Food Authority Central Visayas ngadto sa Cebu Chamber of Commerce aron mas mudaghan pa ang mamaligya og NFA rice sa mga supermarkets. Kung mahigayon, gikatahong anaa sa 32 pesos sa matag kilo niini. Aniang dugang detalye sa report ni Carla Carnice. Magpatabang sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ang National Food Authority sa Central Visayas aron mudaghan pa ang accredited retailers sa NFA sa pagpamaligya og bugas nga barato. Nasayran nga sa Sugbo wala pay bisag usa ka supermarket nga nakasugod og pamaligya og NFA rice. Gibutyag kaganihan ni NFA Central Visayas Regional Director Fernando Nunez nga wala pa makasugod ang Prince Warehouse Club sa pagpamaligya sa maong bugas tungod kay wala pa usab kini makakuha og supply gikan sa maong ahensya. Dinhi sa Sugbo ang Prince Warehouse Club ug Hypermart ang adunay lisensya sa pamaligya og NFA rice. Samtang sa Central Visayas, ang Lee Plaza sa Dumaguete pa ang nakasugod pamaligya ni ining NFA rice sa supermarkets. Apan ang tag-iya sa Prince Retail nga si Robert Go nibuteg sa Super Balita Cebu nga ipadala na nila ang cheque ugma aron ibayad sa kuhaon nila nga supply sa bugas aron makasugod na sila og baligya. Sunod si man ang ilang target nga makabaligya og magsugod kini sa ilang tindahan nga nahimutang sa Sugbo ug Larina. Sikihor og laing tindahan sama sa Naval, Isabel, Baybay, Abuyog, Maasin, Silay, Sagay, Talisay sa Negros, Bago City, Hinigaran, La Carlota, Himamaylan, Bayawan ug Tanhay nga kasamtangang giproseso pa. Base sa Memorandum of Agreement sa NFA, tag 2 ka kilo ang ripak sa bugas din ibaligya kini og 32 matag kilo. Namugna kining kasabutan human misaka ang presyo sa commercial rice sa nakalabay nga mga buwan. Samtang gibutyag usab ni Nunez nga gilauman na nga moubos pa og 3 pesos matag kilo ang presyo sa commercial rice, lukop nasud. Carla Carnice, Newsbeats. Nagtuo si 3rd District Congressional Aspirant John Pablo Garcia nga gross misreading ug intentional ang petisyon sa pagkanselar sa iyang COC. Samtang laing disqualification case sab ang gipasaka sa Bacod Party batok kang gubernatorial candidate Gwendolyn Garcia. Aniya si Chari Coronel sa report. Gross misreading ug intentional kini ang paghulagway ni Congressional Aspirant Pablo John Garcia base sa statement nga iyang gipagawas human adunay misangat og petisyon pagkanselar sa iyang Certificate of Candidacy pagka-kongresista sa 3rd District sa lalawigan sa Sugbo. Base sa petisyon nga gisangat sa usa ka Gilbert Pipito, nakalapas sa 1-year residency kung asa magpapili si Pablo John. Nisumiter si Pipito og certification nga gi-issue sa election officer sa lungsod sa Barili niadtong
niadtong Oktubre 18 nga nagkanayon nga mi-apply si Pablo Jan og transfer of voters registration gikan sa Dumanhog ngadto sa Barili. Mi-issue sab og certification ang election officer sa Dumanhog nga kasamtangang registered voter si Pablo Jan sa maong lungsod nga sakop sa 7th District. Base sa iyang statement, miduso na siya sa iyang transfer of registration niadtong Hulyo 28, 2018. Dugang ni Pablo Jan nga base sa konstitusyon, gikinahanglan lang mahimong registered voter ang usa ka kandidato nga mudagan pagkakongresista sa panahon sa eleksyon o baka sa adlaw sa eleksyon sa Mayo 13. Samtang laing disqualification case ang gipasaka sa upat ka mga abogado nga mirepresentar sa barug alang sa kauswagan og demokrasya kun bakod party batok kang gubernatorial candidate Congresswoman Gwendolyn Garcia. Miyembro sa Bakod Party ang kaatbang ni Gwen nga si Vice Gobernador Agnes Magpale. Matud ni Magpale, nagkanayon sa petisyon nga dili na eligible mudagan sa bisan unsang posisyon ang kongresista human kini gihatulan og guilty sa Office of the Ombudsman niadtong Disyembre 2017 tungod sa 24.47 million nga back-filing project sa Balili property. Gawas sa kampo ni Magpale, misang at sab og petisyon si Edgar Hica pagbasura sa COC sa kongresista. Sama sa iyang igsuon, nagtuo si Congresswoman Gwen nga grossly misinformed ug buot magpakatap og fake news si Hica batok niya. Chari Coronel, Newsbeats. Alang sa latest sa balitang sports, aniya si Philip Serojano. Mi pakatap si Blake Griffin og 50 puntos lakip na ang iyang 3-point play sa katapusang 1.8 segundos. Nga mo indakapadaog sa Detroit Pistons 133 batok 132. Batok sa Philadelphia 76ers sa overtime nga duwa kaganina sa National Basketball Association kon NBA. Nahulma ang wala damhang bayanihon nga lusot ni Griffin human sa 4-point play ni JJ Redick sa nahabiling 5.6 segundos sa overtime. Apan nahingpit ang kadaugan sa Pistons human nasipyat si Joel Embiid sa Sixers sa iyang itsa nga natukma usab sa pagkapupo sa oras. Si Embiid mirehistro og 33 puntos ug 11 ka rebounds. Ang duha ka free throws ni Redick kinsa may 30 puntos mao'y naghatag og labaw sa Pistons 130-128. Wala makaduwa si Ben Simmons sa Sixers tungod sa pagpangapoy sa ihang lawas. Samtang kanhi team ni Griffin ang Los Angeles Clippers na sugamak og kapilihan human kini mapukan sa host New Orleans Pelicans 116-109. Ang 34 puntos ni Anthony Davis nga gilamasan og 13 ka rebounds mo'y nahimong gabay sa ikatulong sunod-sunod nga daog sa New Orleans nga dunay record nga 3-0. Philip Serojano, Newsbeats. Alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Carla Carnice. Human sa pagpabiling takom sa inungdan sa panagbuwag, giangkon karon sa kapamilya sa nga si Janela Salvador nga gidapatan siya sa iyang kaniuyab ug kani ka love team nga si Elmo Magalona. Dili lang makausa apan ikaduha siya giingong gidapatan sa aktor. Matod sa aktres nga napugo siya sa pagtug-an sa tinuod nga rason sa ilang panagbuwag tungod sa mga bakak nga nanggawas. Matod niini nga sa unang higayong nga nadapatan kini sa aktor, iya kini gipasaylo sanglit nakainom kini og misaad nga dili na usbon pa. Apan nausban kini sa daymiatan og party ang aktres sa usa sa mga higalan ini nga nahitabo dili pa lang dugay. Dinhi nakadesisyon ang aktres nga mobiya na sa aktor. Miabot og 2 ka tuig kapin ang relasyon ni Janela ug Elmo nunot sa pagsupak sa inahan sa aktres sa ilang relasyon. Giangkon sa aktres nga iya nang nasabtan ang gihimong pagsupak sa iyang inahan, ilabi na nga nagtan-aw kini sa iyang kaugmaon. Sa pagkakaron, buot sa aktres nga mag-focus una sa iyang kaugalingon ug sa iyang career. Din iyang giangkon nga iya napasagdan ni atong panahon nga nakafocus kini sa aktor. Posible nga ang show sa Canada ang katapusang show ni Janela ug Elmo nga nakaschedule na sa wala pa mibuto ang giingong pagpanapat sa aktor. Wala pa gihatag nga komento si Elmo kabahin sa maong pasangil. Carla Carnice, Newsbeats. Ug mao kato ang naglangkob sa mga nagunang balita. For more updates, visit our website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Ako si Nico Tubo ug kini ang Newsbeats.